Mga iro nga gipangbilin sa mga tag-iya human ang demolisyon sulod sa military reservation sa Fort ID sa Cagayan de Oro City, gipang-rescue sa kasundaluhan og City Veterinary Office. Miabot sa 35 ka mga iro ang na-rescue sa kasundaluhan og City Veterinary Office sulod sa military reservation sa 4th Infantry Division sa Barangay Patag sa Cagayan de Oro City. Among mga iro gipangbiyaan matud pa sa ilang mga tag-iya human ang demolisyon nga nahitabo niyatong milabay nga mga semana sulod sa mong kampo. Gilayong nakikoordinar ang 4th ID sa City Veterinary Office sa Cagayan de Oro aron ma-rescue ang maong mga iro. Among mga iro anaa gipahimutang sa City Pound sa Barangay Balulang sa Cagayan de Oro City.